Babaeng dalaw sa Mandawi City Jail nagkuhaan og drugas nga ginuhang ipalusot unta. Gitago kini siyang bitbit nga labakara. Ang report ni Nico Serino. Nabaraw ang pagbisita unta nining babae nga dalaw sa iyang kapuyo sa Mandawi City Jail Male Dormitory kaghapon. Sa naandan nga inspection, walay nakita sa body search. Apan dunay talagsaong nabantayan ang searcher sa dala sa babae nga labakara. Nakasuksok o natahi na di ay sa sidsid o sa upat ka dapli niini ang kadudahan nga substance. Deliberate kay na butang sa usually kung i-search ang kuan is body searching good. Then ang towel pwede raman niya dili kayo matanaw din white man pod parehara man white. Gitanggong karon sa police station ang 21 anyos nga babay nga nahibaw ang 5 ka buwan pa nga buntis. Padayon pa ang pakisusi sa insidente apan posible kunong mapahamtangan og sanction ang inmate nga duawon niini. Sa miaging tuig nabalik ang visitation sa City Jail nga nahunong sukad nagka-pandemya. Tungod ni advice sa mga searcher sa atong custodial officers nga mas hugtan pag kay karon na determine nga do nagi-attempt for them para pagpasulod sa illegal nga droga diri sa Mandawi City Jail. Then dili kami pwede magpakampante. Karong hapon, gikumpirmar sa warden nga nadawat na nila ang kumpirmasyon sa drogas nga gitest sa PIDEA. Positibo kini nga shabu nga dunay timba nga 3.97 grams. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.